nga pagpanerbisyo diri sa DYHP Complaint and Action Center apan sa mga higayon nga among ipabati di kaninyo ang mga problema nga angay hatagan sa pagtagad aton mga sukintig paminaw di ay intaw mag asawa no nga inikanan nangaytabang para sa ilang anak nga 3 anyos nga mo undergo og heart operation ug ang matud pa sa iyang mama nga rare ang sitwasyon sa iyang 3 years old nga anak unya inborn man di ay ni ang maong situation sa maong 3 years old nga batang lalaki nakaron diri ang bata nga kinahanglan mo undergo og heart operation unya before sa heart operation mao ang mga labos series of laboratory labi na gyud ang to the echo ug uban pa sa dili pa sa ato ang pagsuta kung unsa day ni iyang diagnosis ato nang i-welcome ang mama nga nakaron sa atong CBAnan. Mayong gabi, welcome diri sa DYHP ang pangalan palihog. Mayong gabi ug mayong gabi sa atong mga suking tigpaminaw. Ako adi ay ngalan si Larabel Gususo taga Mandawi, Labugon City. Kami midangop diri sa DYHP karon aron nga mangayog hinabang para sa among anak nga nay sakit sa kasing-kasing. Buslot iyang kasing-kasing mga suking tigpaminaw ug hubag pud ang iyang aortic valve. Unya iyang aortic kay wala mo develop nagsugod ni mga suking tigpaminaw kanang 3 months old pa siya ug hangtod karon nga mo 4 anyos na siya ug ning lala jud itaw ng iyahang. So pag-adto ninyo sa Dr. Bell sa latest ninyo nga pag-adto sa may status ang status niya base sa iyang CT scan, CT cardiac angiogram, wala jud taon mo develop iyang aortic kanang sud kanang ang aortic niya kanang gunad pagkabata ko no matod pa sa CT scan unom ni sila ka doktor ning basa sa iyang result gikan pod sa Philippine Heart Center ang mga doktor nga ning basa ni ini apan ang ila radyo nakita kay ang iyang aortic valve arang hubaga 6.7 cm na ang kahubagon ug ang iyang buslo 2.8 cm na nya running pod ni siya mga suking tagpaminaw so kung dili ni siya maoperahan mo anam raw kadako iyang hubag sa iyang ugat ug moanam sad og kadako ang iyang buslot sa iyang kasing-kasing. So na may schedule natagal na mag-schedule sa iyang heart operation or wala pa? Sa pagkakaron wala pa may mahatagan og kanang schedule sa iyang operation. So kung operahan man galing usa man nga procedure ari diri sa Cebu or adto sa Philippine Heart Center? Sa matod pa sa doktor sa Philippine Heart Center dili sila modawat namo sa Manila mga suking tagpaminaw ila may refer sa US so adto himuon ang operasyon sa laing nasod kay matod pa wala pa sila ka encounter nganing sakita og basin hinuon og madisgrasya hinuon namong bata kung ilahang operahan sa Manila so dili sila kapasalig mao nga ila may refer sa US mga suking tagpaminaw. So sa ato pa sa pagkakaron kun awa pa man gid matakda no ang katong operation o sa pagkakaroon ang dinalian nga panginahanglan ni Dodong ato'y pangalan sa imuhang anak? Lucas. Oo. So ang dinalian nga panginahanglan sa pagkakaroon while waiting pa sa schedule nga operahan, niya i-refer pa sa US, unsa may iyang dinalian nga panginahanglan? Ang iyang panginahanglanon karon kay ang iyang to the echo pero may kantidad sa to the echo? 8,000 ang iyang to the echo mga suking tigpaminaw og iyang maintenance. Sud sa 15 ra ka adlaw nga iyang imnon 8,000 sad amo ang magasto. Oo. So taod-taod na mo nga orang bata nga nag-undergo aning pag-inom sa tambal. Ning undergo siya mga 2 anyos siya 2 years old hangtod karon. Oo. So usa may panginabuhian ninyo Bel ikaw og sa imong partner? Sa pagkakaron wala mi panginabuhian naara mi nindangop sa maguwang sa akong bana niya wala puy trabaho akong bana niya hasta ako wala sad puy trabaho nagtabang-tabang ra ko aron naa mi pangkonsumo makaon kada adlaw niya sa iyahang maintenance mausad gihapon sa maguwang ra pud sa akong bana. Sila ni kapila man ninyong anak si Dodong Lucas? Usara pud kanay first baby po ninyo. Baby pa. So daan pa sa kanang imo ning gibuntis murag napakitaan na gyud nga minos o naa siya murag problema sa heart. Sa kuan stress man ko pagbuntis kay eskwela pa man lagi ko ato time niya. So murag na apektuhan ang iyang pagbuntis kay na stress pod ko. So pagawas niya didto mga 3 months siya amo gipa-check up giingnan mi sa doktor nga inyong bata na ay buslot sa kasing-kasing. Silan pod. So mao ni karon ang bata naglakaw na og 3 anyos o kinahanglan nga mo undergo sa
heart operation sa ugaling mahatagan ng schedule apan sa pagkaron ang dali ang panginahanglan sa bata mao kaning todo echo kaning laboratory o iyahang maintenance nga kinahanglan yung imnon no kay kun ugaling dili ma-follow ang pag-inom ani unya maundangan luya ba si Dodong Lucas. Kuan siya, kutasan siya niya, atakihon siya. So karon bitaw makita gyud nato no nga daot gyud siya no medyo yagpis gyud kaayo o hinay sa mukaon. Medyo hinay siya kaon karon giresitahan siya og kanang paragana og kaon kay aron mugana sa iya kaon pero bisan pa man og ingana na siya mga imnon niwang gyapon siya. So sa pagkakaroon lang no o kuyog unta ni Belle ang iyang anak nga si Lucas pero naa pa lang una sa gawas diri sa to nga studio kami medyo gitugnawan no medyo nagsakit ang tiyan sa maong bata. So karon sa atong nga panawagan Belle unsa may imong hangyo kasing-kasing hangyo sa mga tipaminaw nato para sa inyong katuyuan karong gabiuna diri sa DYHP. Mayong hapon o sa mga suking tigpaminaw. Ako mihangyo kinasing-kasing nga unta matabangan mi ninyo aron na ami pang laboratory sa among anak kay kinahanglan niya matudeeko o ganang para pod sa iyang maintenance mga suking tigpaminaw kay among bata kung dili man gud siya makainom sa iyang maintenance mao man gud ni murag sumpay bali sa iyang kinabuhi kay matud pa sa doktor kung dili ni niya mainom kuan niyang sitwasyon magkalala. So mao nga bisan og mahal kayo iyang mga maintenance amo jud din taong gipaningkamutan nga mapalit kay tabletas man gud ni siya dili ni siya normal nga ilimnon sa mga bata nga nay mga flavor. So kini pait kayo mga so in a day pila man ka Pito. tabletas pito ka tablet ang iyang imnon so stilan nya kuan pa jud na naa siya imnon alas 6 sa buntag na siya imnon alas 12 sa udto alas 2 sa hapon na pud siya imnon alas 8 sa gabi na pud siya imnon alas 10 sa gabi so kana mga oras sa nagpa-alarm na jud ko ana sa akong cellphone kay dili jud ko magpasipiat-sipiat og painom sa akong bata kay bali support ni sa iyang kasing-kasing nga samtang dili pa siya maoperahan mao ni ang makatabang sa iya. Oo. Sa to pa sid ani nga sitwasyon sa masimong giingon nga nagpa-alarm ka from time to time mga pag-inom sud sa pila ka mga tuig o pila ka buwan asa ang lahutay ninyo sa pagkuha ani pinansyal? Sa una nagwilding man akong bana so mao to siya ang among giabag-abag pero sa pagkakaron wala may nagpakontrata niya walay nanguan niya hinduol niya para magpatrabaho niya nagduol-duol sa siya sa among mga silingan wala man joy magpatrabaho niya so sa amo karon nagtabang-tabang sa jud mi sa balay sa igsuon sa iyang maguwang kung unsa among matabang magluto ko manglaba manglimpyo mag-atiman sa iyang bata kay naman siya ipudya so bali murag nahimo ko nga yaya bitaw mga suking tigpaminaw pero bahala na lang importante nga gitagaan pud mi niya og kanang mga mga pamaagi nga naami mamapalit maintenance sa among bata. Sige, salamat kay Belle ha sa imuhang pagpaambit karon no sa imuhang suliran. Pait o lisod sad no in ani nga sitwasyon makaingon gyud ta sa pagdasig, pagpakalig-on, ingon man prayers hugot nga pag-ampo labi na sa ingon ani nga sitwasyon nga sama si mong giingon nga rare ang sitwasyon sa imuhang anak nga si Lucas ug financially makaingon gyud ta nga lisod gyud labi na nga pila ka libo sa usa ka buwan inyong panginahanglan labi na kay karon kun galing dunay laboratory kinahanglan magyud na nga makita o baka pahigayon aron pag-track o sa may progress no sa iyang kasing-kasing. Mga kasama para sa inyong kasing-kasing nga tabang pwede ninyo ipadangat kung walk-in donation diri sa tong Sibianan pwede mo makaanhin na pa diri ang bata og na pa diri ang mga ginikanan Capital Central Hotel Escario Street Capital Site Tacbayan sa Sugbo na diri sa diagnosis fusiform aneurysm of the aortic root up to mid aortic arc unya double outlet right ventricle malpose great arteries aortic regurgitation severe o congestive heart failure Ross class 4 so mao ni ana diri sa medical certificate uy bud kayo ang bata ang mura gali siya gamay nga lakaw hangak pod no makita gyud nato karon ako naobserbahan while atong gi-invite nga mo join diri sa atong room sa atong announcers booth apan mao lagi na apyugon kayo ang lawas sa maong bata ang inaning sitwasyon financial nga panginahanglan mga kasama naman ato mga pag-ampo usa silang gidangpan kamo gyud diha kita gyud diri sa DYHP gumikan kay
Matud-an na magini nato sa ginagmay nga pagtabang kutob sa matigom nato, padangat nato og dako kayong tabang para sa bata karon 3 years old dabi na sa iyahang schedule nga to the echo sa mga mo kantidad og 8,000 pesos o gayang medication dako sad ang panginahanglan. So muna nga nidangop diri ang mama nga si Belle para sa iyang anak nga 3 years old nga si Lucas. Para sa dali o convenient ra nga pagpadangat sa iyong tabang, makashare ta sa atong grasya kamo diha. Kaya pwede ninyo ipadala sa atong GCash number, gi-flash karon sa atong screen. GCash number nga atong gigamit under Aida Tampos 0918-554-2071. Ato balikon 0918-554-2071 o sila pan GCash number 0991-207-9880. Flash karon diri ha sa ato ang screen sa ato live program 0991-207-9880 or 0918-554-2071. Pasensya kaayo kay gahapon naapod tayo gipatalinghugan o niya karon. Importante sa nato mapatalinghugan kay immediate man ang panginahanglan sa maong bata. So nagkasunod-sunod ang ato ang panawagan o hinaot nga wa mo'y kapuol o naagyapon yung kanunay nga pag hatag sa yung kasing-kasing nga tabang og suporta sa mga pamaagi nga kaya nato sa matag usa sa atong bulsa og labaw sa tanan sa atong kasing-kasing. Anyway, diri sa atong panawagan, diri sa atong tulumanon DYHP Sumbunganan, wa man tay gi-require nga amount. Kung dili ang ato ang panangpit mao nga kamo sa yung kasing-kasing nga pagtabang para sa bata mo'y ato ang ihatag sa mga pag-ampo apan sa financial nga panginahanglan sa yuta kini ginikanan na naa diri karon na istorya halos wala gid sa ilang kinabuhi karon. Financially drained na ni kay pila naman ni katuig ingon ani ang sitwasyon ug sama sa giingon ni Belle nga all around nahimo nga katabang aron lang gyud mangitag mga pamaagi pa ni kay sikay makasustento makasuporta sa continued medication para sa iyang anak nga si Lucas 3 years old. Unang kita kuno galing naman ta sa kalisdanan karon o katong maingon nga igo-igo nga budget apan ang pinaka-importante nga bago gihapon tang mapaambit binaintaon sad sa atong mga kaigsuonan ato mga kasama nga adunay capacity sa pagtabang nga mahimo tang blessing mahimo sa tang instrumento aron pagpaabot sa atong tabang taliwaning kalisdanan karon mga kasama apan way rason nga atong ihikaw pero sa may grasya nga naapod nato gumikan kay sa pagpaambit sa kinasingkasing nga pagpadangat sa atong tabang sa ato mga bisita nga sayod gyud ta naa sa ilang lowest moment sa ilang kinabuhi ang ato ang comfort ang atong pagdasig ang kahigayunan nga makasulti sila sa ilang problema ingon man naata nga naminaw dili man namo Bel masulbad 100% apan sayod ko sa imong pag-istorya karon sa pagpaabot ana sa atong mga sukintig paminaw usa ka pamaagi nga nagaan-gaanan pod ang imong kasing-kasing ug ang imong hunahuna no sakto ba? Sakto kaayo ma'am. Salamat kaayo. Kita mga sukintig paminaw sa kahigayunan nga kaya gid nato sa pagtabang mga kasama ipaabot lang sa ato ang number 0918-554-2071 or 0991-207-9880 sa yuta naghanap paminaw nato karon wa man ta mo sita kung pila gyud amount pero sayod na sa inyong grasya nga pagpaambit ni ini ang pagtigom nato ani dako na kayong butang no makapalitag tambal para sa continued medication para ni Dudong Lucas kay mao ni ilahang only child sa pagkakaroon na 3 years old mga kasama. Ato baliko na ato nga numero sa GCash alang sa pagpadangat sa inyong tabang 0918-554-2071 or 0991-207-9880. Yawat na lang kini atong tulumanon mga kasama naghatag po din kahigayunan sa ato mga kasama mga nagpaminaw karon nga makapadangat sa ilahang tabang. Lahimo na tang instrumento matag adlaw gawas atong panerbisyo
off-air man, di man na to dalon on air, o ma-on-air man gali, ingon ani in taon nga mga sitwasyon, nga makaluluoy kaayo kay doon na may government offices, apan, dili man nato maasa tanan, kay daghan ba sa kaayong giatiman. So, mo na nga matagkaroon og unya, diri sa tong tulumanon, mudangop sila. Daghang salamat sa iyong tabang, sa mga nipaabot diri sa inyong tabang. Daghang kayong salamat ha. So di ay 100 pesos gikan sa 4469 gamay nga tabang. Daghang kayong salamat, 100 pesos sus, palit na tagtambal ani oy sa maong kantidad. Daghang kayong salamat. 25 pesos 1078 mao na lang gisud sa akong GCash kasamang Aida. Salamat kaayo no nga inyo pagid nang gi-share diri sa atong program. Salamat kaayo para sa bata nga 3 years old nga nahanglan og heart operation unya mo undergo pa sa the echo ug uban pa. 9639 200 pesos. Daghang kayong salamat. Thank you kaayo. You have received 1,992 from Metropolitan Bank and Trust with account ending number 8646. Ma'am or sir, sa atong nag-donate karon nimo ang kantidad. Digan kayong salamat ha. Kapalit yung ginigtambal ang si Bel karon no para sa ilang anak nga si Dodong Lucas na karon diri sa atong Sibianan no. So makahappy lang gid Bel no bisan pa man nga naata sa kagulanan, taliwa sa ato mga worries, apan makadungog ta nga sa imong sigilanon or sa imong istorya, pagpaambit na ini-share, di man ni nato kaila pero naa ilang pagsabot sa imong sitwasyon. Dako na kayo nagtabang sa among anak makapalit na jud taon mig maintenance kay last na lang jud karong adlaw ang iyang Sus, last na gud in taon nga. Kanya og mawa na jud sawon siya imnon So para ugma pila may kinahanglan niya para makainom siya for tomorrow. Para ugma murag 2,000 or 3,000 dako gid ay gihapon. Kay good for 15 days man ni kahuman sa 15 days dili pa pud may makapalit nga na kung wala pa resitas doktor mo adto na sa Adto na pod no, follow up check up na pod. Karong March 18 among follow-up check-up pediatric cardiologist di lang ko mosulti sa kanang hospital basta naara diri sa Cebu kay naman tay Data Privacy Act within Cebu ra sad siya magpa-follow-up check-up kay admit man pud gud ning bataa o sa kabuwan kapin so, sila wala pa mi maka-recover sa among mga nagasto jud sa hospital. Sige mga kasama, alang sa inyong padayon sa pagpaambit o paghatag sa inyong tabang, pwede ninyo i-walk in diri sa itong Sibianan. Apa diri ato ang nanawagan karon. Apo diri si Dodong Lucas ang 3 years old. O gingon man sa GCash, ginagmay-gagmay nga pagpaambit sa inyong grasya mga kasama. Pwede ninyo ipadangat ha. 0918-554-2071 or 0991-207-9880. 200 pesos, 8728. Again, kayong salamat. Padalapin agi sa 0918-554-2071. 200 pesos, account ending number 8010. Again, kayong salamat. Sa itong pikas number 0991-207-9880 kay basin og traffic sa pagpadala ba o niya dili ma-access dayon pwede niyo ipadala aning lain pa nato nga numero 0991-207-9880. 100 pesos 4486 para sa 3 years old. Diyan kayong salamat. 100 pesos ikan sa 3619. Thank you. 50 pesos 6930. Daghang salamat. 500 pesos ikan sa 2853. Salamat kaayo ninyo sir. Ma'am, salamat. 200 pesos 1939. Thank you. 300 pesos gikan sa 8528. 100 pesos salamat from Heart Warrior of Isla Verde, Inayawan. Good evening nyo din ha, sir, ma'am. 100 pesos 9123. 150 pesos 0994. Salamat. 100 pesos 1026 Ragasa Store, Toyan City of Naga. Way sipiat sa pagpaminaw, way sipiat sa pagpaambit sa grasya. Daghan kay salamat ninyo. No, mga sir, mga ma'am, thank you. 300 pesos 3625.
atong gitabangan atong balikod ala sa mga late tuner kaning 3 anyos nga bata nga dunay problema, heart failure, congestive heart failure, unya fusiform aneurysm of the aortic root up to mid-aortic slot ni kasing-kasing in town ang maong bata. Nga nidangop diri sa ato ang sibianan para sa inyohang tabang para sa 3 years old nga bata nga mao'y bugtong anak sa atong nga bisita karon. Pwede ninyo ipadangat pinagi sa atong GCash. Atong GCash number 0918-554-2071 o sa 0991-207-9880. Yan kay salamat gumikan kay sayod ta bisan pa man sa matag-usa nato nga panginahanglan pero yan gapon kay generous people Bell no nga naa ang pagsuporta, naa ang paghatag o pagtagad, pagpaminaw o kining tanan nagpasabot nga naminaw ang huna-huna labaw sa tanan, naminaw ang kasing-kasing. 500 pesos, 3305 para sa bata. Thank you. 100 pesos, 4481. Daghan kayong salamat. 100 pesos ikan sa 9509 from Daguhoy, Bohol. God bless. God bless also. 40 pesos, 8230. Salamat kaayo. 300 pesos, 0819. Daghan kayong salamat. Balik ko na itong GCash number, gi-flash karon sa atong screen alang sa mga nagsunod sa atong social media platform or sa naminaw lang sa ilang mga Pinoy-anan karon or sa atong app 0918-554-2071 or 0991-207-9880. Ato po di ay nga i-acknowledge ang atong mga listeners o ingon man ang sakop sa Sinaculo sa San Lorenzo Parish sa Barangay Tisa, Ma'am Susan o mga kaubanan dengan salamat o maayong gabi ninyo. 100 pesos 0386 ang Sinaculo members, dunay ipadangat nga 300 pesos. Dagan kayong salamat sa mga nag-confirm sa atong numero. Yes, mao ni 0918-554-2071 or 0990-207-9880. 50 pesos 5959 Dawis, Bohol. Salamat. Itong oras alas 6 sa 28 or 23 na sa kagabion so far. Nanatay natigom diri Bell nga 6,940. No, 6,940. Pwede pa mo nga mapaapas ha sa inyong tabang. What na lang no kaning kadidara dako-dako na sad ni pagpalit og tambal ug usa may priority ani madugang-dugangan magali Forte do Eco. Dako na kining pasalamat pod. Sige sa ato mga suki tigpaminaw Bell, unsay mensahe nimo? Salamat kayo sa mga ninghatag, labi na sa mga kinasing-kasing, apan dako pod ko hangyo nga unta, tabangan pod mininyo ampo nga unta kung maoperahan na si Lucas, unta makasurvive ra in taon ng bata, mubalik kay jud mi diri mo mga hayo, kay jud mig pasalamat sa tanan, labi na sa mga nag-send, dili man tuod ko kailan ninyo, apan ang Ginoo magabalos natong tanan. Salamat kayo sa inyong hinabang, salamat sa inyong pagkinasing-kasing, ako nalipay kog dako kauban sa akong bana ug si Lucas na jud may ikapalit og maintenance nga tambal og nido nga gatas og hasta diaper. Salamat so magnido siya. Nido ang giikuan sa doktor. Ang uban gusto pud nga mo padangat or mo tabang pinagi sa milk nga paliton pwede sad kaayo. No, pwede i-channel this DYHP o niya ato lang kontakon.
Sige mga kasama, daghan kayong salamat Bel ug sa imong pagsalig diri sa DYHP. Yawat na lang no kining tabang ato natigom karon. Naghatag po din ninyo ginagmay naman lang pod nga kanang maayo nga feeling no nga daghan ang nakatabang mapasalamaton ta taliwa sa kakrisis karon sa panahon. Tinuod jud. Salamat kaayo, dako kay kog pasalamat. At least wag kita tuo nga maka-come up tani siguro mga 7,000 pesos no karon gabi una. Salamat. Okay mga kasama, daghan kayong salamat sa inyong pagpatalinghog sa lain na sab natong tulamanon diri sa DYHP Sumbunganan. Naghatag natog kanunay nga paglaom, naghatag natog kanunay nga pagdasig kaliwa sa kapobrehon, kaliwa sa kalisdanan sa matag usa apan sa atong suporta magamay man og madako apan kana nagpasabot gihapon og suporta ngadto sa labing na kinahanglan niini. Sa alas 5 o alas 6:25 na sa kagabihion. Karong panahon na importante kayo ang protection kontra sa mga sakit nga dala sa lamok nga Aedes aegypti sama sa dengue mao nga ani ana EXL All-in-One Skincare Oil. Ubanan og tabang nga tabatok sa makamatay nga dengue. Ang EXL All-in-One Skincare Oil di lang kay basta skincare massage oil. Ginama kini sa puro nga lemongrass essential oil mga halamang gamot nga mao ay natural and circulating property ta mga protection alang sa kontra sa paak sa lamok. Sa tulong nga ingredients ni ini makasiguro kaluwas epektibo ang protection alang sa tibuok pamilya. EXL All-in-One Skincare Oil. Samtang nakapangape na ba ang tanan? Pero mga oras sa mga kasama kung galing imuha gihapon nga naandad ang pagpangape, piliw na to ang kape nga healthy. EXL Coffee Mix 17-in-1 sa ingredients ni ini. Ang mga sangkap nga naa niini antioxidant, ginseng na magkataba lang sa brain health, immune function, blood sugar control o gawan pa maka-increase sa energy matag adlaw. Among dili ta daling maluya. EXL Coffee Mix 17-in-1 mga kasama. Palit na sa mabutika dool ka ninyo mo-order sa Facebook, TikTok, Instagram, Shopee, Lazada. Ato oras alas 6:26 sa kagabihion og hindi pa ta malimot ang tubag sa ato ang pangutana karon o kinsa man ang atong winner atong pangutana kinsa man or unsa ang ahensya sa gobyerno na mususi sa mga gasolinahan sa Sugbo subay sa pagpatuman sa usbo karon sa presyo sa lana tungod sa krisis usab dito sa Middle East sa matong nga ahensya sa gobyerno. Ang tubag mga kasama, din makaangko ng 200 pesos sa pinaagi sa GCash. May na lang di pangonsumo. Dito na kayo ning ikatabang usap. Abag-abag man lang. Congratulations, Ma'am Robe Superales. Congratulations, Ma'am Robe Superales. Winner sa itong ang 200 pesos GCash karon. Naka-like, naka-follow DYH PRMC Facebook page o Facebook page. Attorney Rofil Fernandez Banyo. Ato partner sa Master Control kasamang Nistor Homicilio, DYHP Digital kasamang Newell James Canyones, Gerald Albios, Transmitter Site kasamang Robel Boyser, Tiftek. Nakapangouts kasamang Roboy sa mahal sa gasolina. Alan Taladua, Oliver Ates, Jerome Yao. Kasamang Arnold, marag okay ra siguro. Mahal sa gasolina. Kayod lang kita ani kasamang Arnold. Dili si Radyoman Aida de la Cruz Tampo. Salamat sa iyong pagpaminaw mga astoy ni Kuya Gulyat. Musunod na. Kanya may pagpaminaw ha, Sir Joselito Bintoy. Yan naguan Basak Pandawi City og si Sir Dan Ryan Campos diya sa Barangay Sudlon 2. Always listening sa radio og sa Facebook Live. Salamat. Dili si Radyoman Aida de la Cruz Tampo. Salamat sa pagpaminaw mga astoy ni Kuya Gulyat. Musunod na. DYHP RMN Cebu, the official #1.